Massive vaccination ni Pegayon sa Talisay City Veterinary Office sugod karong Lunes dungan sa pagsaulog sa World Rabies Day. Si Chona Carion sa report. Sa pagsaka sa mga kaso sa COVID-19, temporaryong nahunong ang pagduaw sa mga sakop sa City Veterinary Office sa Kabaranggayan. Mao nga karon nga ubos na sa Modified Community General Quarantine ang syudad. Mubalik na ang pagpamakuna sa mga iro ug iring sa nagkalain-laing barangay sa Dakbayan sa Talisay. Una nilang bisitahon karong Lunes ang barangay poblasyon. Gipahimugatan sa City Veterinarian sa Dakbayan sa Talisay ang kaimportante sa pagpabakuna sa mga iro ug iring gumikan kay ang rabies makamatay. Kinahanglan kay mo pabakuna gyud sa iro ug iring kay ang rabies zoonotic siya nga sakit nga pwede gyud siyang adto sa tao. Gawa sa pagpamakuna og anti-rabies, mupahigan usab sila og pagkapon sa mga iro ug iring. Sukad niadtong Enero hangtod karon, moabot na sa 973 ang mga iro ug iring sa Talisay City ang nabakunahan og anti-rabies. Ug wa sila'y natala karong tuiga nga adunay nagpositibo sa rabies. Nga mamakuna ta didto, mohatag tag mga veterinary services pareha sa free consultation, deworming, vitamin supplementation. Nya if naatay chance nga makapangapunta dito para ma-control po nato ang population sa irog mga iring ato sa nang buhaton. Uban ni rin ang Tiquiniones, Chona Carion, Balitang Bisdak.